Agi og pagpangandam sa nagsingabot nga Semana Santa, gi-activate sa mga ahensya sa gobyerno ang Oplan Biyaheng Ayos. Pagsiguro kini sa hapsay nga biyahe sa mga manguli nga to sa tagsa-tagsa ka mga probensya. Ang detalye ni Nico Serino. Sugod ning Semanaha gi-activate na sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno ang Oplan Biyaheng Ayos 2019. Preparasyon nila kini aron masiguro nga hapsay ug walay kakulian ang biyahe sa mga pasahero. Matud sa Office of Transportation Security, ubos karon sa Security Condition 1 ang mga pasilidad sama sa airport ug seaport. Apan mas gipahugtan pa ang mga security measures nga ilang gipatuman. Because of the samba and the upcoming Holy Week, there's a tendency or there's a possibility that the level will be increased to level 2. So when we say level 2, that's why if you go to the airports, there are going to be mandatory removal of shoes. And to the part also for the public, for the traveling public, we ask that they pack their own things. And as much as possible, avoid ang mga illegal. Ang PIDEA o kapulisan mopahugot sa mga inspeksyon aron masiguro nga walay mopayuhot og mga illegal. Sa mga terminal facilities, may imuntar nga passenger assistance centers o malasakit help desks. Kini aron kaduulan sa mga pasahero kung doon na sila'y concerns o mga reklamo. Operation of malasakit centers is based on the operational hours of the port. Auhag sa taga-CPA sa mga pasahero, sayo nga moadto sa pantalan aron dili malangan sa ilang biyahe. Himuon sab nila ang sayo nga boarding sa mga barko aron maluag-luagan ang magsugwak nga pasahero sa terminal. As early as 3.5 to 4 hours, the departing passengers will be ascertained by our shuttle services transported to their assigned places. So, to avoid crowd in the passenger terminal. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.